Giklaro ni Kristo, mga igsoon, nga naa di ay mga tao nga magtan-aw pero dili makakita, unya maminaw apan dili makadungog. Ingna ang imong tupad, ingna nakakita ka? Nabang magtutok nimo bitaw, unya ang mata ni saylok. Nya kanang magsigig lurok ang mata gatutok nimo, nya gasikag tabi. Nya wa ra day kadungog. Lapos ras pikas dunggan. Mao ni silang mga tawhana ang dili makasabot ug dili sad makatuman sa mga pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa, si Moises maoray nakakita gyud og nakasabot, nakadungog og nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao ang naa nila kahadlok, kahadlok, gakurog, gakurog, nya alingogngog tungod sa kasaba sa dalugdog og mga trompeta, nga tingog sa trompeta. Pero si Moises nakig-istorya sa Ginoo, nagkasinabot sila. Pero ang mga tao ang nadungog nila alingogngog. Mabitan na magsigit tag baligya din higslat, alingogngog. Nilinghi ako no imong tupad, inawa ka alingogngogi anang slat ni Father. Di na alingogngog para nimo. Nya kung makadungog gani ka nga moingon ko palit mog slat, nya makasabot din ka, malipay dayon ka, aliwat kang Moises, kamao day kang maminaw. Kamong mga asawa, dili mo alingog-ngogan anang inyong bana. Dili. Kamo sang mga bana, dili alingog-ngog inyong asawa. Kana bang di nakakasabot si ang gitabi nya kahilom ko di ako saba ba nimo eh. Ana, di ka ka ana. Oh, ay wa man mo maningog. Pasabot. Pasabot gatabi ko diri nangutana ko ninyo mura lagwa. Mao nya ni ana dinhi nanimba na nagtan-aw pero dili makakita, namati pero asa na namati pero dili makadungog. Aon sige unsa to pagsulti. Tungod kay gipiyong nila ang ilang mga mata o gisampungan ang ilang mga dalunggan. Doon na di ay nakita sa Ginoo ani mga tawhana nga doon na gid sila'y act of refusing. The act of refusing kana bang buhat sa pagsalikway sa Ginoo. Kana bang tinuyuan gid nimo nga piyungon nimo imong mga mata. Naminaw bitakos mga balita ang mga vloggers hasta ang atong mainstream media gasigig ingon pangbaha porti nagyong dagkuas baha, traffic pay imo dito sa Manila hasta dinhi sa Visayas pagkadagkuag yus baha. Nya naa dayoy ni report kaganiha akong nakita sa vlog niingon dayon nagpadayon ta pagbuhat sa ato mga flood controls gikan atong 2022 hangtod karon mga 9,000 na ka flood control ang atong nabuhat ug mao ni hinungdan nga nakahatag gyud og dakong tabang sa atong katilingban nga dili kayo mo grabe ang baha. Kay kun wa pa ning atong flood control purti na gyung grabihas baha ni arang-arang na ni ron kay naatay mga flood control. Ana. Nya naa pa gid tay mga 5,700 nga buluhaton hangtod na sad ni sa mga 2026 ang atong pagabuhaton nga flood control all over the country. Pasalamat ta nga nagpadayon ta pagbuhat ani kay kun wa pa mo grabe gid unta ang baha. So dili pa gid ay grabe ning baha, mo grabe pa gid ni kun wa pa di ay nang ilang flood control. Nga daghan kay kasigon asa naman tong flood control? Nga pulos naman lang ni flood, wa na may control. Kinsa ka nila ang wa kakita, kinsa ka nila ang wa makadungog? Ana, ana nasaroy bag-o nga isyo ang atong presidente nakigistorya sa presidente sa Amerika niya ang ilang final nga gikasabutan nga kon mag-import ta didto sa Amerika sa ilang mga produkto. Unsa to? Amo ba to na? Kon kita maoy mo import nila Chargean ta og 19% nga tariff. Pero sila maoy, aw, sakto ba to? Aw, kitay mo pasod og produkto ngadto nila, chargean ta og 19% tariff. Kung sila mo pasod og produkto dire, zero ang atong i-charge nila. Sa ato pa, wa sila gasto inig pasod nila sa ilang mga produkto, bisag unsa pa nakadako og unsa kagamay. Pero kitay mo pasod ngadto sa ila og kaning produkto na anay gipatong daan nga 19%. Listen, no? So kung kitay mo export, mo samot ka dako ang atong gasto, o kitay mo import. Sakto awa, wa ko kasabot ana, bugo man ko anang iyon sa basta ka, sa aning maong agreement, maalkansi tag 19% kay ang ila zero man against ato 19. Ang charge sa Amerika nato 19%, ang atong charge sa Amerika zero. Nya mao na ilang agreement, mao na ang atong gitawag og panag-alayon, panagsuportahay sa Amerika og sa Pilipinas. Ingon ana kuno kalig-on ang atong pagsinabtanay og pag-alayon, our strong allied allies. Ano no nya, lingi ako no imong tupad ing na sugot ka nga charge ti kag 19, nya zero lang ako. Sugot ing na ikaw og ikaw mo ay manghuam na kog kwarta, charge ti kag 19%, pero ako'y manghuam nimo kwarta, wa lay interest. Nya mao nay atong panag higalaay. Asa man na, fair na o unfair? Unya kitay musod sa Amerika, hala, visa gyud, visa, hala, sud anang daghan kaayong exam nga hapit na lang ta musod sa lungag sa dagom una ta makasod sa ilang nasod. Pero sila musod dire, why visa? Why visa? Ana, kung kita mo imo trabaho dito, halatik anang mga exams, bisan ang ato mga professionals dire, mga nurses, unsa pa na diha, mosud kay ka dito og mo trabaho, halatik anang daghan kayong exams una pa ka makatrabaho dito sa ila. Pero sila mo trabaho dire, why exam? Mao nay atong pag sinabtanay. Unsa man na? Okay na dili? Ambot lang ninyo. Ako igo raman kong nisulti. Unya, mao ba ni ang naminaw sa Ginoo? Mao ba ni ang tinuod nga gi pagpatuman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, "Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo"? Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nahigugma ba ang mga Americans nato sama sa ilang kaugalingon? Ha? Ambot lang. Igo ra kong nangutana. Ingno na sad ko ninyo, Father, comment. We, we, kamo kuno be, kamo ako mong pangutanon. Andam ba mong mupalit og slot hangtod mahurot ning atong 700,000 nga slots? Kusga. Oh, tanawa, di ba? Wa kabot katunga ang nitubag. Mga ni desisyon gyud mo nga sampunga na mo among dunggan og piyongo na mo among mga mata. Pero bahala na mo diha, mo report ko ninyo. Kada adlaw jud ko mo report ani ba. So ang atong God's reward and complete elation or grace, mao na lang ni atong slot kay nahurot naman tong si TUMM, ato na tong gihunong. Niabot ng atong halin sa grace og 12,662 ka slots, napay 687,338 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,060 na sad ka challenges ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Ang dako-dako taghalin gahapon da. Unya kaning unsa gito ning slot, minimum donation para sa atong particular project. Nga mao ang pagbayad karon sa 70 million nga atong nautang tungod aning kumbinto. Wa ra ba jud ko katilaw higda aning kumbinto ha, pero nakasakay-sakay ko sa elevator diha, pero wa ko kasuway higda pa sa ako untang gidesign nga kwarto kay balhinon man ta. Pero sige na lang, okay na lang na, para na lang na sa sunod nga mo mo administer na sa aning parokyaha nya. Kita lay, ako lay mo pasan padayon sa 70 million kuyog ninyo. Wa man sad mo kahigda diha, pero para na sa mga pari og mga kauban niya nga mao na say mo puli dinhi for another term ana. Okay ra na ninyo, dili? Hoy, tubag mo eh. Na tana inyo na sang gisampungan ang inyong dunggan o gipiyong ang inyong mga mata. Okay gyud kayo na, ngano man sama ni Kristo, siya'y nahigugma nato, kita'y nilansang niya sa krus. Ato ang kaluwasan, iya ang kamatayon. Ato ang kalipay, iya ang kasakit. Mao sa na ako rong isulti sa sunod nga pari nga mopuli nako, imo ang kumbinto, ako ang utang. Ah. Imo ang kahayahay, ako ang kahasol. Ah, di ba? Ana na siya. Pero doon na at tinuod magbitaw na. Nya, kung mukuyog sad mo nako, ingnon sa nato pagsulti nga og tuan ako sa Compostela, labi na sa mga taga Compostela, oy, ready na mo diha ha? Excited na ra ba kuno kay sila mo adto ko dito? Ah, hilas ba ya? Ah, on bitaw nato. Ako maning mailhan kon excited na sila kay nag-abot na ko dito, mo increase maning halin nato sa slot. Kaya ang ako ra bang bana-bana aning atong slot, murag mahurot ning atong grace, murag mga 2 ka tuig ngadto 3 ka tuig gikan karon. Pero dali ra ning mahurot kon ang tanan unta gyung naminaw nako diha sa social media. Kamo ba? Kamong tanan nga naminaw nako sa akong homily, mopalit lang gyud untag usa ka slot kada semana. 100 pesos ra gyud. Kung di lang gyud unta mo magpabungol-bungol ba? Nya dili mo magpabuta-buta nga moingon gyud mo wa mo'y kwarta, pero naa di ay mo'y 1,000, naa di ay mo'y 3,000, naa di ay mo'y 500. 100 ra man gyud ang slot. Di ba? Nya unsaon man na ninyo pagpadala, sayon ra kaayo. Maagi ka og Palawan, maagi ka og kanang unsay na na? ML, maagi ka og Cebuana. Ano, hatag lang dayon. In kasa man ipadala pa dir. Ah, ato ipakita ang atong mga kuan, atong mga information. Oh, tanawa. Ipadaba sa atong bank accounts, sa ato bang GCash accounts, o niining mga ngan aning mga contact persons nato dinhi. Naa diha si Padre Crescenciano Ubod, naa diha si Bernardo Jacobi, napa si Nara Laborte, Remedios Ocaba, napay Idna diha Barosa. Kana buhi pa man na sila tanan. Ana padad-i na. Nya ila din ang claimon, ila nang ihatag dinhi. Mao man ay ato mga trusted persons. Siya rog wa kay 100. Unya kon inyo nang buhaton inig ka August 5. Na tinud-anay gyud inig ka August 5 wa na ning 70 million. Kung dili lang gyud ta mo mo choose nga sampungan inyong mga dunggan ug inyong piyungon inyong mata. Has buta gani, hastang buta kamo man gani mo hinol og pilay na dawat niyang kwarta. Ang buta ba makakita og pilay iyang kwarta? Ikaw siga kay kag mata, di ka kakita nga ang imong kwarta sobras 100. Di jud ka kakita ana. Ang buta gani makahinol man nga. Ang kana gani nay magkatakantang buta nya akong tunulan. Hay, salamat padir, kadako ani imong gihatag. Kahibaw man siya nga ang akong gihatag 300. Kamao siya mo ana, mohinol. Kamulain may inyong hinulon. Pabuta-buta dayon. Mao na nga kinahanglan gid ay ta mo desisyon nga ablihan nato ang atong mata, ablihan atong dunggan, ablihan pa gyud ang atong kasing-kasing ug anha mosod ang wisdom of God. Unya kung mosud na nato ang wisdom of God, makasabot na ta sa atong kahimtang, musod dayon ang kalipay og kalinaw. Mao na si Moises, mao ra gyud malipayon og malinawon kanunay sa ilang panaw. Ang mga Israelita, kasagaran gid nila nga nag di gyud ganahan mo tan-aw sa Ginoo, kanunay magreklamo, kanunay magbagulbol. Mao nang nangamatay gid sila tanan didto sa desierto, way nakasud nila sa Promised Land, katong original nga kuyog ni Moises. Way nakasud. Naapil pa gid si Moises kay mga reklamador kay sila. Ginganlan sila sa Ginoo og mga stiff-necked people, mga gahig ulo. Kamo sang naminaw nako, nya magsige na mo palit og slot, congratulations, makasud mo sa Promised Land, the kingdom of God. Nya unsa man ang kingdom of God here on earth? Kana bang naa nimo ang lasting peace, lasting joy, and lasting contentment. Dili ka ma-stressed, dili ka magdepression, mura ra kag way sakit, mukalit ra jud kag kamatay nga malinawon. Mao ra gyud na. Di ba? Oh, manindog na ta.